Asa naman tong bayahan na to, ha? Hello, boss. Wala pa lagi, boss, oy. Ganina raw si Pangita ba? Lagi, boss. Masingin lagi na ako to karon. O, sige, sige. Sige, boss. Uy, asa ka bayahan na karon, ha? Ganina raw si Pangita si Mua ba? Gisud na si Pangita ni hinungutang sa mong kumpanya, oy. Sa mo ko ni si Busing ba? Mga babae rin niya pautangon. Tanawa, gidaganan siya karon. Pagitaon na ako to ron, hapon na biya. Oh, hello boss. Wala pa lagi na ako nakita lagi boss. Pagipangita pagi na ako no. Trawar ko ni boss, dako na bikin yung lugaran eh. Dagang kay tao. Oh no! Oh boss, mangutana lagi ko boss. Oh, naan ko yung pagtanon boss. Dam, naan ko yung pagtana ba? Usay mo ipangutana kuya. Ma'am, kakita ka niya ma'am. Ay, kakita ko ani niya kaganiya kuya, murag ni agi to siya diri ah. Ha? Kakita ka niya ma'am? Asa man siya madulong ma'am? Murag dito ah. Sige ma'am, salamat kay ma'am. Uy, ako Pangita, uy. Oh, hello boss. Wala lagi na ako nakita lagi boss. Tako ba kayo ng lugaran ni boss? Sige na lang si Pangita niya. Human telescope? Ha? Kaya niya makita ang dili makita? Ha? Asa man na siya boss? Unsay matabang nako sa imuha. Pwede ko niya matabangan. Nagugipangita nga tao ba? Kinsa man na siya. Oh, dara. Hindi ko kakita ko sa baba. Dara. Ay, mura nakita na ko ana. Ha? Nakita ka ni? Kaysa ha, katong subayon. Kadlukan ni oy. Hala, tuwara! Ha? Asa man diha? Uy, wala mo ko'y makita noy. Dili nam siguro ko makita diri. Asa man diha? Tura o! Oh no! Adura! Naan rin ka diri, ha? Dakpan ka! Ay nagdagan! Bayad si mong utang ba? Mubayad man kuya, sunod adlaw na lang. May sinudan lang, sildo na lang ko ron! Kaya di ko masilduan! Ito lang, adyo ko'y kwarta diri ayo ba? Ay, di ko mo to! Bayad! Bayad! Oo, may kabayad ya, pero pwede na pa naman sa buhay. Naanapod ni! Kuya, basi need mo ba? Sige na, fresh pa biya kay ko. Impas! Sige na lang, balag may sildo!